Mahinungdanon nga makatunan sa mga yanong sibilyan ang mga buluhaton sa pagluwas sa kinabuhi panahon nga adunay emergency. Kini ang hands-only CPR nga gipasiugdahan sa usa ka non-government organization diin gibansay ang mga tinun-an sa usa ka universidad. Gamit kining mga CPR mannequin, gitudluan ang mga tinun-an sa proper handling apil na ang posisyon sa ilang mga kamot. Simple lang matud pa kini nga gimbuhaton ug wala na kinahanglan ang mouth-to-mouth resuscitation. Basta mabalik lang ang panimuot sa tawo nga gitabang. Gawas sa mga tunghaan, plano usab ipaambit kining basic life-saving technique sa mga barangay. We do the chest compression, no? Chest compression para na ay blood flow sa brain. Masave na to ang brain function sa pasyente. So, it does not require na mag mouth-to-mouth. It does not require na other equipments, but only hands, only CPR lang yun.